Barangay Basak sa Lapu-Lapu City adunay labing daghang mga kaso sa COVID-19. Sagad kanila anaa sa mga subdivisions. Si Luan Merondina sa report. Kasamtangang adunay 264 ka mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Barangay Basak, ang labing dakong barangay sa Dakben sa Lapu-Lapu. Sagad niini nahimutang sa mga subdivision, di nag-una sa listahan ang DECA 5. Gikonpermar sa DECA Homes Mactan 5 Homeowners Association Vice President Mark Alabastro nga adunay 16 ka mga residente sa ilang subdivision ang nagpositibo ug sagad nagtakod-takod sulod sa usa ka panimay. Unlike before, katong last year, na gradual lang dito ang mga cases, karon man gud within a week, nami 5, nami 6. Pero it doesn't mean nga they're scattered sa mga units. Kami nga nakakita nami ana, before pa nangari ang DRMO, nag-send na may alarm signal sa tibok subdivision. Baguhay lang naka-recover sa COVID-19 si Dexter Maghanoy. Nagpositibo sa COVID-19 ang unom ka mga sakop sa iyang pamilya. Labing naapektuhan ang iyang mother-in-law kinsa may sakit sa goiter ug naglisod na paginhawa. Apan gikalipay niyang nangaayo na silang tanan ug naarang-arang na usab ang kahimtang sa iyang mother-in-law. Amo ang tambal sa fever, kuan naman kanang continuous lang gyud ba, every 4 hours lang gyud nga sige naginom og luya, sige pod mi og kanang tuob, kami tanan magtuob gyud ko, vaccinated mi first dose Sinovac ako, pero ako ang wife ug iyang mother and father AstraZeneca. So basin mao po na ikuan, at least di rabi daw kayo kanang severe ang effect. Gabii, gisubay sa crisis management team ang DECA 5 ug mipahigayon og Recovida kon rekurida batok COVID-19. Tabangan ka mo, mutabang ni para maligay sa makasaktan sa COVID-19. Samtang nag-amot-amot na usab pagbalik ang Homeowners Association aron maabagan sa ilang panginahanglan ang mga pamilya nga naka-lockdown. Subay niini naglaraw karon ang Homeowners Association nga hangyoon ang Local Vaccination Operations Center nga mopahigayon og on-site vaccination. Apan sa pagkakaron, nagpadayon usa ang ilahang gihimong survey aron pagsuta kung pipila kanila ang gustong magpabakuna. Nagduda ang crisis manager nga posibleng Delta variant na ang miigo karon sa mga subdivision tungod sa kapaspas sa pagtakod-takod. Dunay obvious nga pagtakod, community transmission. Ako nahadlok nga Delta variant ni kay gikan sa bata hangtod sa mga tiguan ang takdan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Besdak.